Ang Immaculate Conception mo ni ang pagmabdo sa mahal nga birhen sa batang Hesus. Mayong adlaw og kumusta? Dunay gaan og pagpatin-aw kalabot sa kapistahan karon no ang kining dogma sa simbahang Katoliko ang Immaculada Concepcion nga kasangaran masimpyat ta sa pagsabot niini kay daghang mga Katoliko nga ang ilang pagsabot ang Immaculate Conception mo ni ang pagmabdo sa mahal nga birhen sa batang Hesus. Dili kini husto kay ang maong kapistahan nagpunting kini sa mahal nga Birheng Maria nga sa didto pa siya sa tiyan sa iyang inahan nga si Santa Ana gilain na siyang daan sa sala mo ning gitawag sa Immaculada Concepcion nga walay lugar diha kaniya ang sala mo nang gitawag siya full of grace. Ang kasagaran nga argumento sa to mga igsuon nga mga dili Katoliko nga imposible nga si Maria way buling sa sala kay sa Lucas 1:47 sa Magnificat sa mahal nga birhen ang iyang awit nagingon siya, my God, my Savior. Sa ato pa nagkinahanglan siya Dios nga manluluwas kay nagkinahanglan man siya Dios nga manluluwas doon na siya isala mo ni ang pagsabot sa to mga igsuon nga mga protestante. Nawato ning ipasabot mga igsuon nga ang pagluwas sa Dios dunay duha ka matang. Una kining gitawag og preventive way of salvation. Salvasyon preventiba. O ang ikaduha kining gitawag restorative salvation o salvasyon restaurativa. Unsa may kalainan nining duha? Kay kung ato ning masamtan mga igsoon atong masabot nga ang mahal nga birhen Immaculada ug mahimo kini sa Dios mga igsoon kay siya man ang Dios sa mga Dios. Una kining gitawag og restorative salvation mao kini ang pagluwas sa Dios natong tanan nga nahog kita sa pagpakasa ug iya tang giugkat ug iya tang giluwas pinaagi sa pagpakamatay niya didto sa cross. Ug aton ang mabasa mga igsuon sa Juan 3:16 nga tungod sa gugma sa Dios nagpakamatay siya aron ta maluwas. O sa Roma 5:8 giklaro gyud ni San Pablo nga nagpakamatay ang Dios aron ta maluwas sa atong mga sala. Mao nang gitawag og restorative salvation. Nawarit na sa preventive way of salvation mga igsoon. Kining maong matang sa pagluwas alang lamang kini sa mahal nga birhen nga gilain ang daan ang mahal nga birhen sa sala o kining gitawag natong original sin tungod sa dakong gimbuhaton sa maong birhen nga mahimong sudlanan sa anak sa Dios. Asa nato ni mabasa naa sa Lucas 1:28 nga nagingon ang anghel, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Sa ato pa kay puno man sa grasya ang mahal nga birhen, walay luna diha kaniya ang sala. Kay dili pwedeng mag-uban ang grasya ug ang sala. Kung ipamugo sa mga dili Katoliko nga adunay sala ang mahal nga birhen, sa ato pa nakaambit ang atong Ginoong Hesukristo sa lawas ug dugo sa iyang inahan nga mahugaw. Mao ba ni ang punto sa mga protestante? Diha sa Colosas 1:22 nagingon nga ipasiguli kamo sa Dios ngadto kaniya pinaagi sa kamatayon sa iyang anak nga balaan putli ug walay buling sa sala. Nagpasabot kini nga gihalad ni Kristo ang iyang lawas ug dugo nga balaan ug limpyo. So kung atong butang-butangan ang mahal nga Birheng Maria nga mahugaw makasasala, sa ato pa ang atong Dios nga si Kristo nakaambit sa lawas nga mahugaw ug sukwahi kini sa Biblia kay gipamatud-an nga si Kristo walay buling sa sala ug kining lawas ug dugo ni Kristo gikan sa mahal nga birhen. Ug mao kini ang dogma sa simbahan nga atong i-celebrate matag December 8 og siyam ka bulan gikan sa maong kapistahan motakdo kini sa September 8 kapistahan na usab sa kapanganakan sa mahal nga Birheng Maria. Happy Fiesta ug Ave Maria Gratia Plena.